So, super pamanira na ko kutob ako. It's me again, Super Migubay, and welcome back to my YouTube channel. For this video, is kita manasong likod na kagibalak itong spray can. Amon siyang iuli sa among silingan kauban ni mama gihapon. Ay, wa na siya gamit. Di na, wa na ikuan ba, di na nako magamit kay humana og spray sa baul. Amon lang iuli ko di na ni ano ka. Ya naraman po'y nagpahulam. Amura pong iuli sa tag-iya. Unahan ang iuli ni kay pasin gamiton pod nila ba magama sila og garden. Ay wala tubig lang ni gamay. Tubig. Gamay. So lalagyan kani siya na pier gitanam ning Joseph. Wow! Joseph. So, palit ekres. Mga magasunod na ako ay mga tupod may saka lula. Saka lula. Lula anin. Mga ay kuan ra guro joter mo. Kuan kayo ba? Nasay gamay tubig sulod super pam kay kuan. Kino lang gid siya. Anay nilupad nga manok. Super farm, dire pod ko gapugas, dire pod ko nang spray o na nang spray ko dayon akong gipogsan. Ya ang gatodleng ane si Ronelo na ilang balay o kana ilang balay. No kana. Kahapon pa jud ko na human og pugas. Ako ra mang usa. Onya. Sakit na puking hawak. Bali nang kasakit ang hawak. Pero nahuman ragit siya. Overall. May nanurok lagi. Dali. Dali ra pud kay manurok. Rock. Ani gipugsan pa to? Ha? Kaya sakit ang kong hawak. Kung ano. Super famon siya ang pugsan ako oh. Gamay-gamay ra gyud pero sakit gyud kay likod na. Enjoy mangguta before. Ang likod. So, asa? Wala pugsa makasakit lagi kong likod. Nagyod makaya. Hindi kitang pugsa na. Kasi ang sakit lagi kayo. Katang din ko sa babon, pugsa na ko. Sakita ginoo. Kanan di anang lubig o do. Kung na napugsan kay lapos mo na ako. Super pam, kuan kaning pagpugas, magsimog kag kulo, maglakagonlay dayon. Kuan nya pero ako lami ra gyud sige gipugas, ug di ra gyud mo sakit tong likod no, atong kuan diri okay. Atong last time gahakot ko og kuan. Gahakot ko og lubi. Ginabas, sakit kay akong likod. Tungod sa una pod, sige pug kog pasan og tag 60 kilos nga kopras dadoon sa baslay. So mo to siya nagsugod ato nagsakit akong likod din until now. Pero gihilat naman okay naman siya pero di na gyud ta kapuan ba. Di na gyud ta ka pangusog kaayo. Pangusog man. Sa basta dili lang bugat kaayo. Daman sa super pamo baol na mo og gamay. Gamay lang kay mahal man kay abono ron. Onya magdako kag baol nya kay abono oras gyapon. So, gamay na laman para saan mo na siya super pamang sapa dire dire nga sapa daghan kay kog memories ane kasi may pangaligo ay ane sige panakpopog sa lanta mga limatok so mo to siya super pamang sapa mga irok namong perming ni kuyog iba na
Iba na. Si Dumrak. Si Dumrak. Dayon si Chikay turad to. Kana. Oh, kana iroak. Oh, Chikay. Lakaw na po ni. Yuhu. Hangin na siya diri sa mo ah. Hangin na. Balas mo itag sa super farm mo, mapay pagkabris pintana. So, super pamanira na ko kutob akong pag-vlog kay. Layo to po. Ito pa to. Patambalan lang amar. Bye-bye.